Ginaiya sa mga katawhan, di jud masabtan. Dunay maayog masinabtanon sa iyong duulon. Apan adunay taas ug garbo masinupakon. Sila baba sa kalambuan ug kaluwasan. Hunong na sa pagpunay ug pagpanaway. Inay mangita ug sayo maayo pa magtinabangay. Ang mga panagtingkil-bingkil di makahatag ug katunay, makababag sa kalambuan ug kaluwasan. Sa iglesia may buluyagon, may matinumanon. Dunay uban dalilang mahiubos, di makaantos. May libakira og himantayon, og dili Diyos nun. Sila baba sa kalambuan ug kaluwasan. Hunong na sa pagpunay ug pinangiay. Inay mangita ug sayo maayo pag magtinabangay. Ang mga panagingkil-bingkil di makahatag ug katunhay, makababag sa kalambuan ug kaluwasan. Panahon sa pinili ay sa mga opisyalis. Dunay uban astig kaayo di magpairis. Dakong gubot kung sila dili pilion. Kay ang atop kagi-donate ilang langkaton. Hunong na sa pagpunay away-away. Inay mangita ug sayo maayo pag magtinabangay. Ang mga panagtingkil-bingkil di makahatag ug katunhay, makababag sa kalambuan ug kaluwasan. Kalamidad sa kalibutan atong nasaksihan. Nagpasabot nga duol nagyud ang katapusan. Di ba kita mga hadlok nga masilutan, tungod sa atong dautan nga mga batasan. Hunong na sa pagpunay ug pagpanaway. Inay mangita ug sayo maayo pag magtinabangay. Ang mga panagingkil-bingkil di makahatag ug katunhay, makababag sa kalambuan ug kaluwasan. Hunong na mag-usap na kita.